Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat. Hello? Hello Wa mo'y balik ang baboy di ha? Hoy, panuway! Dili ni pigir ang imong gitawagan. Hala. Venus mo nga ano? Ano nakailakan ako? Kana tungod kaya akong imong konsensya. Ayaw bugal-bugal ha, panuway! Dali. Ay, sumiyan kasi Venus. Abi, Sir Diggs. Hello? Oh, mingo man. Hello? Wala may mitubang pikas linya. Wa nasa gibutang na tingali. Pero, sigurado ka nga sa Venus sa mitubang Sir Diggs? Ay siya lagi to. Klaro ka yung tingog sa magdita. Ang ngiyong gyud ang nakatubag. Isog pa kayo. Nasuko siya nga nangita ko ga ay baboy di ha? Nasuko. Di na sa sila makontak, Sir Diggs. Aw, manay ming takarong taon-taon lang. Ayaw kabalaka. Di gid ta mohunong dahin. Hangtod nga magkasulti kamo sa Rexon. Tutuki mga po ang manawag da. Kinsang nanawag? Ha? Ay, uwa, uy. Da, wrong number, love. Wrong number? Love, dili lang ta maghiskot og lain, bi. Kinahanglang mag-enjoy ta. Oh, ha? Dali na. Abi-abiho na tong pipila na to kabisita. Love, dali na. Venus, ayaw lang pamira. Nakarayag naman lang ko ni mo, good. Asawa na ka ako ni mo. Oh, asawa? Oo, asawa na ko ni mo. Nagkapirmahay na ta. Ang imo, ako. Ang ako, imo na sad. Asawa. Rexon, Venus, wala ka na ko ha. Di mayo magsamok-samok pa ko sa unang gabi sa inyong kasal. Bimbo, dali. Ihato ti ka sa gate. Love, pabilin lang una din ha. Ay, tita mananghit ko ni mo. Saon sa kana, Layla? Kanang mula ka una ko karon tita ha. Asa ka man? Magbalik ko silang Venus. Unsa? Unsa try? Sir Diggs, Ang kabati ko da mo raga. Unsa to mo balik ka sa bahay sa ngiw-ngiw? Musuod gyud ka? o Sir Diggs, musod kog balik silang Venus. Nala si. Ihatod ta ka. Venus, swerte ka gud. Bana na gid mo si Rexon. Ako pa. Dili mahitabo katong Layla ang makaangkon kang Rexon Bimbo. Kamaog yun ka na. So, angay ka magpasalamat nga na-amnesia na si Rexon. Kaya nahinayon gud ang inyong kasal. Timing gid kaayo ang tanan Bimbo. Nga andam na ang tanang papeles o wa pa maabti sa expiration. Naala, sige. Pag-ayo-ayos kinabuhing minyo. Thank you. Oh, sige na lakaw na. O tuo di ay. May pabor kong pangayoon mo Bimbo. Oh, unsa ka na? Palihog kog hatag sa message kang Layla. Nakasal na Mr. Rexon. Wala problema. Mula ko karon sa bilar ni Tito Luisito. Ug ako na mismo ang mamam kang Layla nga kalimtan na si Rexon kay kasal na mo. Isuga kining mahigugma daw. Gisabahin mo magpuyo lang ko Sir Diggs, oy. Nagod migi kasabutan Sir Rexon good. Oh, sige, lagi siya painomdom sa inyong nangagi, Layla. Basin pa di ay kung mainomdom siya. O dili ba iparuk ug usab si Rexon? Wa? Usi, iparok Sir Diggs. Ingon man siya.
maulian ko nun ng ma-amnesia kung madisgrasya pag-usap. Mao nga, iparok na sa leksyon. O dili ba, ihagbong na silang hagdanan ni Minos aron ma-hospital og balik aron maulian. Ingon din na ana, Sir Dix? Oo, uy. O sa pangitag yung paagi nga maulian na sa leksyon sa pagka-amnesia aron mahinumdum na nimo. Okay, bye! Amping mo, ha? Thank you. Manang, trangkahi ang gate kay nakalakaw na ang tanan. Okay, ma'am. Ayaw trangkahin ang gate. Ay, Sean? Rexon, Law, nanatili mo mo patrangkahan ang gate. Nakalakaw na ang tanang bisita. Si Papa og si Manino ito anasab. Kita na lang nahabilin din eh. Mulakaw ta. Unsa? Love, ugma na nagod tamang lakaw. Total, mular ka man ta. Adto man ta sa nabook na natong resort. Adto man ta dito mag-honeymoon. Honeymoon? Yes! Kinahalang mag-honeymoon na ta. Aron, makahimuli tag junior. Ha? Roxanne, love, asawa na ko nimo. Bana na sa tika. Mahimo na tang usa. Busa, kamatayon na lang ang makabuwag nato. Kamatay na makabuwag namon, Rickson, Sir Dix. Uy, kabalak mo na ba ni mo, Laila? Mao din nauban, Sir Dix, no? Maghikog. Kailangan di kaayong imo batiyon kung mabuwag ka si mong uyab. Ay lang sa danang hikog-hikog, Laila. Ayaw, anak, bati na. Di sa ko ana, Sir Dix, uy. Impyerno mo sa tatog pa, ana. Ako lang gibawian si Rickson ka Venus, Sir Dix. Kana lang. Bida sa, kini sa mas ngiyong-ngiyo ba? Mamugos yun, no? Oo. Ay, dool naman lang ta sa ilang dapit ni Venus. Pangandam na daan diha, Laila. Pangandam. Gahapon po andam, Sir Dix. Mulakaw ta. Pero, asa mo ta, Roxanne? Ambot. Pero, basta. Mulakaw ta. Okay, sige. Pero huwat ako din ha. Kaya mag-ilis lang ko. Okay, sige. Magpahangit ta sa gawas. At ta sa tong paboritong bar. Huwat ako diha. Kalipok. Dong Rexon, asa man ka dodong? Nang, kuan. Sa auto. Oy, up, time out, hala. Misakay mangkod ka niya ng auto ni mo, Dong Rexon. Uy, manglakaw day mo, Dong Rexon. Kasal na gyud mo, Dong. Nagpagapos na gyud kas akong amo, no? Uy, hala. Naa ka day yawi diha sa sakyanan? Uy, hala. Kahibaw ka asa na ituplok? Oh! Hala! Nahinumdum ka pa mo paandar sa auto? Roxanne! Roxanne, kanaog diha! Kanaog sa auto! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!